Magandang hapon, Bisaya po ako. Ha? Bisaya po ako. Oh. Pupunta ako sa kay Wangud. Hapon po. Bisaya po ako. Bisaya. Oh. Ang ganda ng yung mga restaurantes dito. Yung mga restaurantes dito. Nakita ko to sa mga taga Cebu dahil. Mag-hi kayo. Hello. Taga ano to? Taga Ipugaw, no? Taga Buntok. I see. Welcome sa ato YouTube channel. Tuloy sa mga isyong saksak sila. Welcome ang tanan ninyong mga kabintay. This is the reason of our own. Nanukad ta mga bay gikan sa probinsya sa Pampanga hangtod na ngadto sa Tarlac padung ngadto sa Pangasinan sa La Union ngadto sa Baguio hangtod nga mo'y atong adtuon yun ang himutangan ni Wangud diya sa Kalinga. Kay mao atong plano gid mga bay nga gusto lagi jud ko nga magpatato ani niya ug unsa man jay naa ani niya anong daghan gid ang magpatato ani niya. So mao ni atong iskutan dalawang taon kunya live ta karon mga bay samtang katad-aw ta aning mga niya sa atong video karon kini nga atong mga nalagbasan nga mga lugar sa atong nasud. So kalingawi lang sana ninyo tan-aw samtang maghisgot ta aning atong tuyo karon. Niya karon mga bay kani amay kanang kuan kining low pressure area. So pahuway sa ta diri kadihot. Live ta diri karon sa Cordon. Kining Cordon mga bay kuan ni siya usa ka munisipyo ni. Sakop sa kuan, sakop sa Isabela province. So ato nang nalagbasan ang Nueva Vizcaya, ang Ifugao, ato nang nalagbasan. So mga bay atong hisgutan karon kini si Wangud kung nganong daghan gyud ang mobisita aning iyang lugar para lang yun nga magpatato. Ako mga bay dili jud ko hilig og ganang kuan di ako di man ko mo inom no di ko mo sigarilyo di punta mo sugal utay mga bisyo mga bay dili pug ko hilig anang mga ariyos kini mga patik-patik kini mga tato. Pero nganong gusto man jud ko mga magpatato ni Wangud tungod kay ang giapas man gud nako niya bay ang iyang trademark sa iyang pagka-legend not only as a national artist kundi international na gid ni siya bay kay napatik na ni siya sa bisag unsa nga mga magazine. Siya na lang kayo karoy mo'y nabilin nga buhi nga labing kuan no pinaka oldest tattoo artist sa tibuok kalibutan. Kini si Wangud mga bay ang iyang apelyido Ugay. Wangud Ugay. Natawo ni siya sa tuig 1917, February 17, 1917. So tugaya na niya bay no. Nya nasa ni siya nga lain Maria Ugay. Pero sa ilang kuan dito sa ilang pinulungan Wangud Ugay. Nya taga kuan ni siya taga
Tinglayan, munisipalidad sa Tinglayan sa Barangay Boscalan diha sa probinsya sa Kalinga. Ya kini manggong Kalinga mga bay, usa ni siya ka kuan, usa ka landlock nga probinsya. Gituyukan sa kuan kining laylain pud nga mga laylain nga mga probinsya. So perti gining kuan na mga bay, perti pud ning tugnawa ning dapita kay kanalang kung mountain province lang daan, no, landlock sa ning probinsya. So ang boundary ani niya, yung mga border silbi nga mga province sa south mauna ang mountain province, dire dapit sa may west mao ang Abra, sa east mao ang kining Isabela kining atong nahimutangan karon, ya sa north mao ang Cagayan province. So ingon na siya ka kuan ba yun, ingon na siya ka isolated ning maong lugar ni kuan kining kang Wangud. So naana siya diha nagkuan, naana siya diha nagpuyo, lumad sad gid siya nga taga diha. Nya kini si Wangud mga bay, dili ni siya basta-basta kay daghan na ni siya award nga nadawat. Nakadawat ni siya award sa kuan sa Lakandula, ining gawad sa manlilikha ng bayan niya. Uban pa niyang award sa National Commission National Commission for Culture and the Arts kanang NCAA niya kining dangal ng Haraya Award niya na-nominate for the National Living Treasures Award kining sa gawad manlilikha ng bayan. Sa pagkakaroon mga bay, ang iyang nomination as a National Living Treasures pag-i-process pa man siguro ni sa NCCA. Matay mga bay ni may nabutang kwento ng barbero. Nagiday kwento ng barbero sa literal, no. So padayon ta mga bay, I hope nga nakuha na gini siya niya diha man sa Cebu mga bay, labi na diha sa ubang Kabisayan sa Mindanao, daghan gid ang nangambisyon ani niya nga magpatato ni Wangud kay lagi tungod gid sa iyang kuan ba, sa iyang dili gid siya basta-basta nga pagka national artist niya, usa na jud ko ani. So ko ani siya kanang talk of the town kay ni sa diha sa Visayas ug sa Mindanao. Karon mga bay, ang problema ni murag napalpak ta kay perti man gid ning lisura ning dapita. Dunay negative side nga atong natunggan mga bay kay diha sa buntok manggod, diha ta nagstay og mga duha gid ka adlaw. Ya nakatugog mga usa ka gabi diha sa Mountain Hotel. Ya kanisang buntok ang kanira bang dapita sad kay kuan gid mga mahal sa gyud pagkaon bay no sa buntok. Ya nakanindot pod aning mga lugar pod kining sa Mountain Province, sa Ifugao, diha pod sa kuan kanang sa ilakang Wangud, diha sa Kalinga Province kay nabantayan ako ang ilang mga pagkaon mga bay walay bitsin. So suwak kayo nako ang ilang taste, ang panglasa sa ilang mga sudan kay walay bitsin, asin ra. So healthy ang mga tao niya, nindot sa dang mga lugar. Tumaw lagi mahal gid ang ilang pagkaon.
kanal lang ilang pinakbidaan tag 100 ang usa ka takos, 100 ang serve. So mahal gid mga bay, samot na gid ang ilang mga linataan dito nga baboy. Kunya lahi po ni ang estilo sa ilang pagluto mga bay, kay sa tua di ba ang kanang baboy or kanang manok, kung ato nang kiskiso ng balhibo na ato man ang bubuan og tubig init, pero ang ilaha lahi kay murag literal gid nga kayo nga murag ilang dauban niya, ilang kiskison mauna nga murag mag lagom-lagom ang panit sa baboy o sa kanini ang manok. Ya dito sa buntok mga bay, walay kuan dito, walay Jollibee, walay KFC, walay kining Chowking, walay McDonald's ug sa mga food chain. Siguro murag di ginamahalin siguro dito no, kay mga tao murag dili mga ana ang mga tao dito. So dito mga bay, samtang nag relax na dito mga usa ka adlaw nya, naisgutan ni bahay ni Wangod, medyo na problema mga bay, makapasubo, makapadismaya kay kuan man din ning napita, delikado ang diya sa Kalinga, kay labi na diya sa lugar, kay matod pa sa mga tao daghan ding kuan diya sa luyo, kanabi daw mga anong giingon nila nga gamot, kanang marijuana ba. Muna nga maudi nga inipangutanan ako sa mga tao dito, mura sila magtinutokay. Yan, nabantayan ako sa mga tao nga murag dili kay sila proud di Wangod ang uban dito. So murag magtinutokay sila, mura sila magduda o unsa. Kay diha lagi kuno daghan na kay nadakpan diha nga mga taga kuan, taga lain lugar mana diha. Kay kuno ang tuyo mo na magpatato, pero di ay ito ang tuyo mo nang mamalit anang mga kuan dia sa kanang mga tanom dia sa luyo, kaning mga marijuana ana ningabot dito sa ubos na yung mga checkpoint, mga dakpan niya. Ang delikado man gud diha bay, kanang maplantiran ka, matripan ka dito, kabuangan ka. So diha murag nakuan ko, murag medyo nadismaya ko, nagduha-duha ang akong unahuna. Gawas pa dyan daw, buto kung sa katinuod nga ang entrance lagi ko do 600, lahi pa dyan sa habal-habal niya 3,000 ko no ang minimum sa matod pa sa taga dito no sa buntok. So ingon ani nga sama na ko nga nang ambisyon ni taon, pero dili man ta ingon ana ka kuan, dili ta ingon ana kayaman, dili man ta ingon nga dato jud gayo. Nga ako alang naalang ko i-trademark ni Wangod niya, ma-promote po nato sa pinubre lang po nga pamaagi nato. Aka na ato gina siyang giidolo, kay proud ta kay Filipino, di ba? Sama nato mga Filipino. So diha na gid unta duol lagi gay ko na ako sa bundok niya, ni kahuman pa unta kay naiagian na diha padung dito sa Bigan, brag kasimang ang daan, ang usa padung sa Tugigaraw, unya ang usa padung dito sa Vegan, gikan diha sa Kalinga. So naitabo mga bay, mi atras ko, wala na lang kumuday yun. Sayang ang panahon bay no, kay kung may problema na o pila bay mabayalan, kay pwede man ta makahangyo. Mayon talagi og kuan lang, mga para lang na sa mga foreigner, pero yung nani nga sama na to unta dili lang ngon anda. So mo na initabo mga bay nga kuan day dapita no, medyo delikado, peligro kayo. So ayo po na no nga kuan kining mahatagan og pagtagad pud ni sa uban natong kuan kining ahensya sa atong gobyerno, sa atong kagamhanan. Kay dili lang ako moy mi kuan mi atras, ubay-ubay mi dito nga nag-abot
kay lagi gusto magpatato pero pagkadungog na mo ana wala mi mo padayon kay delikado kayo kung binuangan ta dito. Mabitong nakapangutan nami nga ambot og ngano man sad nga naamang ka na diha na yung mga gipangtanom diha nganong wala man ako na wala man na diha pang ibda na diha sa atong mga tinugyanan ba sa balaod kay matod pa sa nila lagi dito mura bag ambot unsa ka tinuod pud lagi mura na lang pug gi-considerar kay lagi ambal gi kuno na diha sa mga kuan kini mga lumad nga taga dito mga indigenous people kuan kuno na nila dito kanang asa medicinal practices o ronsa o herbal medicine mao lagi kay na may senador na to ano nga nangusog nga unta ma-legal na kana si Robin Padilla pero ambot pod ug unsay may tabo kung mahimo ng legal unsa ka po'y epekto pud ana sa atong nasod murag lalisunon pa kayo na so ingon na mga bay tungod lang gid ana no niya lisod kayo kay natay pamilya mga bay nga nagpaabot in taon na to niya makuha lang no delikado kay madiskuido lang daw ay igong hinungdan tungod lang anang butanga niya kana ra ba in taon Nobel ra ba na huwag ipiyansa proud kita nga pag-adto na to dito nagpatato ta dito ni Wangud na kuan jud no nga trademark gid iyang signature gid ba niya iniglugsog na to sus inigplanted kausara no guba ang kuan ang atong kung maon sa tong pamilya na sumo na mga bay kuan na lang nako gidayon kay lisod na kaayo ako gitaw ng giambisyon giari gin ako ginang gipangandoy in taon giari nako bisag unsa kalayo sa lugar apa na subo palandongon nga mao na nahitabo medyo kuanta medyo disappointed namin ni magpatato dito bay gura kanila lagi mga dato gid nga naagay sakyanan kay matod pa lagi nila nga okay ra man kuno na basta di lang jud kuno ka mo palit di man kita mo palit kay di man kita interesado ana di man ta ganahan ginang butanga pero ang kuya ba nato nga di ko ta kasiguro gud pabutangan ta didto mo ni atong gikabalakaan gyud na may magkuan gi kay ta no nga abunda jud kay ta sa kining abunda ta sa kwarta so mas welcome pa dito bay ang mga foreigner kay murag di na nila hilabtan dito basta puti lang ka mga Koreano baron mas may pa sila bay kay welcome pa sila dito pero sama na to nga ingon ani in tao nga pobre lang nga biyahidor nga simple lang kayo nga nangandoy in taon nga magpatato lang ni Wangud mura delikado mabutang ta sa peligro so kung ikaw gusto mong muadto dito mas may lang siguro yung imon mana lang siguro may sakyanan o rider ba ka mo naindot kayo yung motor spotting kayo mo na may mga kuan na may mga drone nga dadon may mga kamera mura dili kay mo makuanan pero kining sama na mo di na lang sa siguro mi nga magpatuga-tuga wala na lang siguro nahikawan mi so ako na lang gid siguro ang plano nga magpatato na lang sa siguro ko sa akong mga amigo di magit ingon nga kuan ba no di magit ingon nga tato gyud nga kanabang mga kanaging tribal gyud kanang mga lisod gyud nga tato kuan lagi tuldok ra gyud tulo ra gyud gatuldok ang akong ipatato gyud unda ni Wangud gusto lang nako nga maka-feel ko sa iyang kanang way of tattoo sistema siya pagtato kay lahi naman ang tattoo ron kuan naman di makina pero kanang iya kato yung karaan so gusto nako nga patilawan ginan ako tuldok ra gyud tulo ka buok maura na siya
nga akong gi ambisyon, pero mo na mga bay, wa gid ma tigayon, wala lang nato gipadayon kay lisod jud kayo, alanganin ang atong kuan. So pasensya kay mga bay, pasensya jud kayo kung naamagani ko yung nasulti diri nga kuan, nga ko lang maglikay na lang kita, manana na lang kini. I hope na lang kinong tanong matagaan sa pagtagad unta sa atong kuan, sa atong mga tinugyanan sa balaod, sa atong kagamanan. Kung naman gani ingon ana nga murabag negatibo kayo or unsa ba nga mga illegal, hinaut ila nang hatagan unta og pagtagad kay aron ang kini ba ingani mga sama namo nga dili intawon mahadlok ana diyang dapita. Ambo to unsaon na nila diha nga kuan, nasalay action ana. Apan bisan pa man mga bay, si Apo Wang-od garbo lang gihapon nato sa atong nasod, sa atong tibuok nga mga Pilipinhon nga girespetaran sa mga tagalaing-laing nasod. Kining atong gibantog nga usa ka legend nga international artist nga si Apo Wang-od. Wa man tuod ko niya mapatiki, apan ang iyang presensya pabilin nga mapatik sa akong dughan, sa akong kasing-kasing, ug kini dili gyud mawala. Kay ako bay proud gyud ko nga Pilipino, proud gyud kay ko labi na ni Wang-od nga naa nato. Doon naman to ay mga pipila ka mga circumstances nga dili mapatikan ni Wang-od ug usa na ko ni ana, apan sa mga tagalaing-laing nasod nga mobisita sa maong lugar. Kay wa man jud koy nadunggan mga bay nga mga foreigner no, nga na diskwido anang mga ingon ana nga mga ug unsa man gani nga mga negatibo, silang tanan napatikan. So ang maong patik ni Wang-od mga bay, kitang tanan nagdagan sa atong kaugatan diha sa iyang pagpatik, sa iyang pagtato. Nakatatak na ang atong garbo isip Pilipinhon. Sa iyang pagtato mga bay, nagdagan sa atong kaugatan, sa atong dugo diha sa pagpatik sa mga foreigner. Kana mga bay, garbo na nako. Wa man tuod ko mapatiki, apan magpabili na sa akong dughan mga bay ang akong garbo ni Apo Wang-od. O unta nga naani kuano kanang unta nga medyo ug naa man gani pipila ka mga negatibo nini, hinaot nga mahilot kini sa ubang mga opisyal ang unta. O bisan pa man mga bay, pabilin nga mahimong garbo na to si Apo Wang-od. Ug sama sa mga OFW nga nanimpad sa laing-laing nasod, mausab si Apo Wang-od, silang tanan maisip nato nga usa ka mga bayani, mao ni tinuod nga mga national hero para nato. Tungod kay ang mga bisita sa lain-laing nasod mo bisita diri sa Pilipinas, tungod ni Apo Wang-od makita nila ang kaanindot nga mga lugar sa atong nasod. Gamay na lang jud problema mga bay, nindot na kay ni atong nasod mga bay. Ang problema ra jud kini ra jung sistema sa atong gobyerno, kining mga ubang opisyal na to nga may pagkapalpak usahay. So naara gid diha ang gamay na lang yung problema mga bay, og kining poverty sa atong nasod, kining atong kalisod. Mao na lang jud ni problema mga bay. Walay problema sa kanindot sa mga lugar sa atong nasod, kay nindot jud kayo ang Pilipinas mga bay. Ang problema ra ginato kana ra gyud kining ginagmay nga mga kakulian sa atong panggobyerno o kining atong kawadon nga atong giantos. Apan bisan pa man nabawi ni Apo Wang-od ang atong dungog.
wa man tuod ko niya mapatiki, wa man tuod ko makapatato niya. Apan sa akong damgo mga bay, sa akong dughan, sa akong kasing-kasing, ang iyang dungog mao'y tinuod nga nakapatik na sa atong dughan mga bay. Ang presensya ni Wang-Od mao na nay tinuod nga tato sa atong panumduman. Daghang salamat mga bay, og rock and roll natong tanan mga bay. Para